jo culture manggod og tradisyon ba. Unya magsaysay pa ko sa iyaha nga original nga context. Unya i-apply nato sa ato ang karon mo relate ta sa ato ang pagkinabuhi mo nang palihog lang gyud tagaay jud og panahon sa pagpaminaw. Amen. Para sa Ginoo. Kanang nasimong tapad ina para sa Ginoo. Bisag pa dili para nas imong tapad para sa Ginoo. Amen. So ang ilhanan anaa sa kasing-kasing. Sige, sultiin ang nas imong tapad ina ang ilhanan naa sa imong kasing-kasing. Amen. Nay ilhanan kung ang ilhanan sa Bisaya sa English mga igsoon mark or sealed. Kung makakita mo og ingana kataas nga mura siya lingin nga poste nga simento sa ibabaw may nakabutang nga PS. Ang tawag ana muhon. Unya ambot og insakto ba ko kanang PS personal survey unsa kay meaning ana I don't know. Muhon na siya. Unya maunay ilhanan sa mga utlanan na ay muhon. Amen. Kaniadto magbutang og muhon pwede ra mang ibton. Balhinon ang muhon maunang tamnan nila panigurog lobe. Tamnan nila og kawayan. Nya kay kanang kawayan moabot man puna og 8 ka metros kung musanay. Di ang yuta nako kutob anang nay kawayan nya dire kagasugod tanom ni sanay ang kawayan. Ni dagan imong yuta. Munang katog yung muhon mo nay ilhanan. Sa daghan kita kung ikaw ga eskwela ka og bayso makita sa imong suot dili yobe. Bayso gina naka-necktie og blue unya blue ang sayal. Kung nag-eskwela ka yobe, mao gina imong suot. No, di gyud ka pasudlon po dito si yobe, sir attend ko klase. Unya imong suot bayso. So naa gyud nay ilhanan. Gawas pa ana napay gitawag og identification card. Sa pagparehistro nimo mga igsoon kanang mubutar ka, pangitaan ka dito og unsay tawag anang naas mga panit nga itom? Mapa sa buhol ba? Kanang unsay tawag ana spot bitaw? Basta kay apil na siya. Pangutana ko naa ba kay ilhanan kay in case ang uban mga tato na. Oh, birthmark, sakto. Nanabitaw dili na maila kay nangasunog ang nawong na unsa mailhan tungod anang birthmark. Ang uban naay sila mga tato. Nya mahibaw-an nga asiyag yun kay ang tato mauman. Mateo 33. Mateo 6:33 asiyag gud ni. Ingana no naay ilhanan. Karon mga igsoon, karon nga kagabion, nahibaw ba mo nga ang ilhanan sa pagkakristohanon di ni makita sa gawas kung dili naa sa sulod. Naa sa kasing-kasing. Og maunay atong hisgutan karon. Manindog una ta mga igsoon. Tindog tang tanan palihog atong basahon. Roma kapitulo 2 bersikulo 24 hangtod sa 29. Romans chapter 2 verses 24 hangtod sa 29. Praise God. Palihog lang ko og English lang na-address sa screen kay atong tan-awon ng word diha nga circumcision unya. Romans chapter 2 verses 24 to 29 nag-ingon, kay nag-ingon ang kasulatan tungod kaninyong mga Hudiyo, gipa sipad-an sa dili mga Hudiyo ang ngalan sa Dios. Kung tumanon mo ang balaod, magpulos ang imong pagkatinuli, apan kung lapason mo ang balaod, maayo pala nga wala ka magpatuli. Kung ang mga dili Hudiyo nga dili tinuli, nagtuman sa gisugo sa balaod, dili ba ang Dios mag-ila kanila nga tinuli? Ug kadtong mga dili tinuli apan nagtuman sa balaod, maghukom kaninyong mga nagtamod sa balaod ug mga tinuli kay gilapas maninyo ang balaod. Kay ang matuod nga Hudiyo dili kadtong sa panagway lamang o ang matuod nga pagkatinuli anaa sa gawas o sa lawas lamang. Verse 29, ang matuod nga Hudiyo mao ang Hudiyo diha sa kasing-kasing.
Kay ang matuod nga pagkatinuli mauman nga anaa sa kasing-kasing. O buhat kini sa Espiritu sa Dios dili sinulat sa balaod. Makadawat kining mga tawhana og pagdayeg gikan sa Dios dili gikan sa mga tawo. Magampo na ta. Karong gabihuna Ginoo among ipaubos ang among mga kasing-kasing. Nangandoy nga masudlan kami karon sa tinuod nga kaalam Ginoo. Tabangi kami nga makasabot kami aron dili mulabay ang mga pagtudlo nga imong ihatag kanamo karon. Magadepende kami sa imong mga pulong ug sa imong balaang espiritu. Kay sa among kaugalingon dili makaya ang among salabutan nga mo kat-on sa langitnon nga kaalam kung wala ang imong panabang Ginoo. Lord, nagampo ko nga bisan ang pinakalinghod nga pangidaron nga nanginahanglan sa imong mga mensahe, makasabot og ayo aning mga pulunga. Ug salamat, Lord, nga ang imong pagpanag-iya kanamo makit-an sa ilhanan, O Dios. Nagaampo ako, Lord, nga ang tanang kasing-kasing balaanon nimo aron nga makadawat sa balaan nimo mga pulong. Dili man instant nga kabaguhan, but sa umaabot na agad may hingpit nga kagawasan sa daan og makasasala namong pagkatawo Ginoo. Salamat Lord nga imo gyud kaming tubagon og imong ihatag kining among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo uban sa tabang sa balaang espiritu. Amen og amen. Magapanglingkod tang tanan ang ilhanan anaa sa kasing-kasing. Mga igsoon kataw-anan ni. Og di ka tigbasag Bible unya pagbasa nimo kabahin aning tinuli makatawa ka. In fact, wa gyud ra bagyod nato ni nasubay nganong gisgutan maning tinuli unsa may purpose aning naa may tuli-tuli. Diris ato anatay gitawag og paghinlo. Mao nang naay tuli. Pero dili na siya maoy rason. In fact, pag idaran na ka unyawa ka na tuli bulihon kag ayo. Mo nang ang Pilipino dili mo uswag ngano man. Labtanon man sa uban. Maadto kas ubang nasod na abray tuli-tuli. Mga ano nga dato na sila ayo, ni sanay ni daghan, mas limpyado pa sila kaysa nato. Di ba, amen? Nakaroon mga igsuon, ang mga bata, imo inong patuli kay bakasyon nun, di ko kay sakit. Nay 1,000, bahala nagsakit. Patuli, no? Pero sultian mo na ko, kinahanglan gyud tang makasabot unsa ning gisgutan nga pagtuli dinhi sa Bible. Because og di ka kasabot niini maglisod gyud kag sabot pod sa imong pagkakristohanon. Maglisod kag sabot sa imong pagkakristohanon. Arong masabtan og maangkon gyud nato ang kagawasan mga igsuon sa kaalam. Kay kita nagapos man gyud tas kawaladon sa kaalam no. Arong masabtan nato og mahimo gyud ang gawas nun ani nga makadawat og kaalam. Atong subayon unsa ning pagtuli. Unang-una ang pinakaamahan sa tanang mga Hudiyo si Abraham. Si Abraham. Doon na siya asawa nga si Sarah, tiguwang na sila, gitagaan sila sa Ginoo usa ka anak nga si Isaac. Si Isaac nakabaton og duha ka anak. Kinsa man to? Si Esau og si Jacob. Gipili ni Lord si Jacob og si Jacob nakabaton og 12 ka anak. Ang 12 ka anak miabot og 70 ka buok. Misanay sila. Og niadto sila sa Egypt 430 years. Nidaghan sila ayo 2 million kapin sila. Nga naa sila sa Egypt. Unya samtang mibalik sila padung nagbalik sa Kanaan mga igsuon mas nisanay sila nidaghan gitawag sila nasod sa Israel, mga Israelite. Unya 12 sila ka tribo ug ang kada usa gitawag og Hudiyo. Kita gitawag tag Pilipino. Kini mga Israelita gitawag og Hudiyo. Ang ilhanan nga ikaw Hudiyo kanang natuli ka. Amen. Wait sa pastor, unsa may Hudiyo? Ang Hudiyo ningon ang Bible piniling katawhan sa Dios nga sa ato pa kung wala ka matuli dili ka apil sa katawhan sa Dios. Nakasinabot ta because nagtrace man ta back sa history. Arong makasabot ang ayo inigabot nato sa Roma sa atong diskusyon unya. Now, ang pangutana, pastor, ngano mang tulion ang mga Hudyo? Aron pagpakita nga sila katawhan sa Dios.
Nganong gikinahanglan ang tuli? Ang Biblia, mga igsuon, maoy atong pasaysayon, pasabton tag-ayo sa pulong sa Ginoo. Genesis chapter 17. Genesis chapter 17, si Lord nakigsaad, naghimog kasabutan ni Abraham. Tanan mo ingon, kasabutan. So pag si Lord mo himog kasabutan, bisag di nakaganahas iyang kasabutan, ang iyang gisaad nimo iyang buhaton. Amen? Buhaton na ni Lord, kay si Lord may naghimo na. Si Lord naghimo ni Abraham og kasabutan, niining tungura wala pay anak si Abraham. Amen? Unya ang edad ni Abraham 99, wa pay anak. Ang iyang asawa po, manghod na niya gamay, wa na girigla. And niingon si Lord gisubay, ato sumayon aron ta makasabot og ayo. Amen? Verse 1. Verse 1, chapter 17, verse 1, sa 99 na ang panuigo ni Abraham. Nagpakita kaniya ang Ginoo og miingon, ako ang Dios nga labing gamhanan. Pag masinugtanon kanako og ayaw pagpakasala sa tibuok mong kinabuhi. Pagkaninduta, kabalo mo kung sa pinakanindot nga kinabuhi, mga igsoon, dili nang tag-iya ka sa gasolina o sa krudo sa Dubai. Ang pinakanindot nga kinabuhi, kanang yung gadumot ka sa sala. Kanang nakaila kag unsay butang nga di ganahas Ginoo. Muna pinakanindot, nga di gyud ko ani, di ganahan ang Ginoo ani. So ingon siya, ayaw pagkasala sa tibok nimong kinabuhi, yang gingnas Abraham. Verse 2, himuon ko ang akong kasabutan tali kanimo og kanako og pasanayon ko ikaw. Pasanayon ko ang imong kaliwat. Imagine wa pa siya anak pero giingnan pasanayon nako imong kaliwat. Mutuo ka ani? Naman tay giingon to see is to believe like Thomas. Naniguro lang si Thomas ato. But sultian kanako si Abraham nituo bisag wa pa gani siya bisag usa ka buok anak unya tigulang na siya. Amen. Kanang ingnon kas Ginoo padaganon ako ning sakyanan bisag kabalo kang way ligid og makina. Pariha man mao man imposible naman kay nagawa sila anak. But listen to this. Si Lord naghimog kasabutan. Sa verse 3 niingon, unya miluhod si Abraham dinuko ang iyang nawong ngadto sa yuta og miingon ang Dios. Tanawa ha, verse 4 abot sa verse 8. Mauni ang pakigsaad, ang kasabutan, ang covenant. Diris buhol na ay gitawag og sandugo. Sikat kay na pero ang uban wa nakabalo kung sa history ana. Ligon gyud ilang kasabutan, di na tamo pinatianay. Inigsuunay ta. Inom. Inom nga mga aswang ba? Inom og dugo. Covenant to, kasabutan to. Verse 4 abot sa verse 8, unsay kasabutan nga gisugo ni Lord, gisulti ni Lord. Ingon siya, kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo og kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. The father of many nations. So dili ra di ay sa mga Hudyo. Kay ang Hudyo usa naman kanasod. Amen. Ang buot gipasabot nga ang mutuo gitawag siya kaliwatan ni Abraham. Bisan pag dili ka Israelite. Biologically dili ka dugo sa Hudyo. That is what kabalo mo mga igsoon, ang Israelite kun imong girahon na sila, ligon kayo na nganuman pamilya sila, pamilya. Usara ang ilang dugo. Pinamilya na sila, di man na pareha natong naunsa ng ang uban mga Chinese, mga Korean og mata ilong Pinoy. Ay suwang German, naunsa naman ta ani hoy. Naminaw pa mo? Ningon siya, verse 5, ningon siya, sukad karon ang imong ngalan dili na tawgon og Abram. Kabalo mo mga igsoon, ang atong mga pangalan mausab sa dihang naanay misyon. Pagtawgon na kas Ginoo, pagtagaan na kag assignment mausab ang pangalan. Ang iyang pangalan is Abram. Gihimo siyang Abraham tungod kay mahimo siyang amahan sa daghan. Amen? Abraham. Kundili, no? Tawgon na ka og Abraham kay mahimo ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Munang Abraham. Amen. Napata. Verse 6. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat ug ang uban kanila mahimong mga hari.
Wow. Hindi tanaw, what if ikaw sultian kas Ginoo? Ilinitaong yun. Nganaon ka ba? Kini ang akong isaan kanimo, mudaghan o gayo mong kaliwat. Lord, wala akong anak kay lisod rong ibuhi. Amen? Napa mo? Unya usas imong kaliwat, apo ba nimo? Mahimong presidente sunod ni Marcos. Di ka na madasig, ma'am? Ingon si Lord, Abraham, imong kaliwat, mahimong hari. Nya, sunod, ingon, mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat ug mahimo silang mga nasod. Imagine, wapay usa, pero nasod ang gihisgutan. Sugot mo, anak? Kamo mga Bible student, gaampo lagi mo? Lord, wala pa ko'y ministry. Pero sama kang Abraham, usa ka nasod akong walihan. Amen. Ampo na daan. Apil og ampo, Lord, someday na ko'y masinugtanon nga mga karnero nga atimanon. Amen? Nga birthdayhan ka inig June 6. Kurata kayo, kinali pa yan. Ambot lang podog na lipay mo. Lipay kay kato. Verse 7. Tumanon ko ang akong saad kanimo. Kinsay gasulti? Kinsay nagsulti? Ikaw kay ato makamusalig sa saad ni Kuan God. Saligi ang saad sa Dios. Nagsaad dire siya og multiplication. Pero ang iyang gi-multiply dire panalangin, dili problema. Pastor, nag-multiply akong problema, palayo pas Ginoo. Mudaghan pa na. Amen? Now, ningon siya, tumanon ko ang akong saad, kanimo og sa umaabot mong kaliwat, ingon nga walay katapusang kasabutan. Walay katapusang kasabutan. Sa to pa si Lord, pag nakigsabot sa nimo, kana nga pakigsabot ni Lord, walay katapusan. Di na parehag, marriage contract, nga mo expire. Kontrata. Ingon si Sara Duterte ba, kung di mo ganahas yung bana, ayaw na magpangitaglain. Kanibiya gani ka, kadi kaganahan, mangita pagaglain, di gyapon kaganahan. Mong maabot man ko diha. Mahimo akong imong Dios og sa imong mga kaliwat. Tanawan niya, unsay gisulti ni Lord? Wow! Pagkanindot nga nag-alagad ka karon unya, imong mga anak nangalagad nangaminyo pud sila mga alagad unya nanganak pag yun nagapangalagad unya nidaghan og ayo nagpangalagad. Pagkanindot maghimo kag usa ka barangay nga kaliwatan nga nagsimba sa Dios. Munang advisable gyud sa kada usa pangita gyud Kristohanong partner kay kun dili magantos gyud ka, promise. Di pa na nimo may sabtan karon, nigabot panahon makaingon kang grabe lisuda gyud di ay. Bisan pagtag-iyan nas oil sa Saudi. Pag ang kasing-kasing anak dili mo sunod sa Ginoo, maglisod gyud ka. Maglisod lagi ka. Sultian gyud ka nako. Og ihatag ko kanimo ang og sa imong mga kaliwat kining yutaa diin ikaw karon. Usa ka langyaw. Hala no? Muni ang promise. Ihatag ang Kanaan. Naangkon ba nila? Naangkon. Because si Lord mutuman siyang saad. Ang imo rang minahal di mutuman saad. Ayo. Yung mutuman, dadaan ka na kog ice cream, iniguli na ko. Ice ray gidala. Basta kay naay ice. Ang cream ra, katunga sa saad imong gibuhat ha. Ang tibuok yuta sa Kanaan mainyo sa dayon og mahimo ako nga inyong Dios. Lami kayo ang kabinan. Amen. Ang kabinan sa Ginoo siya gahimo, walay apil ang tawo. Igo ra ang tao, musugot or dili. Amen? Di parehag ka mo, maghimog kasabutan. Duha ray atong anak ha, lalaki ang usa, babae ang usa. Magbuot ay kag puruhong bayihon sa Ginoo. Ang usa, doktor, unya, ang usa, scientist. Hala! Scientist man ang mangguba og remote, manggubag TV. Mga scientist na, kabantay mo nang nas mga bata bang tagaan ni magduaan niya, tanawan ng salida nga tamanjiri niya, duulo ng TV, bunalan tong iring, naguba ang TV. Scientist ng anak. So muna ang saad. Karon, aron pagpakita nga ikaw, Abraham, ug ang imong kaliwatan,
misanong, misugot sa maong saad na amoy buhaton. Unsa ang inyong buhaton? Mauna ni. Response sa covenant. Verse 9 hangtod sa verse 14 niingon, ang Dios mingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo og sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo og kanako. Unsa man? Verse 10, ang kalalakin-an ninyo og sa umaabot ninyong kaliwatan kinahanglang magpatuli. Dinhi na ta nagsugod og kasabot. So diha nimo bitaw pastor, kadaghan mo kog basa-basa ng tuli-tuli sa New Testament. Sa man na? Gihisgutan, response siya. Pagsugot, ni pirma ka, ni uyon ka, nga ang atong kasabutan, Lord, nga imong gihimo, uyon ko. Pagpakita nga na pag-uyon, na ay pirma, na ay ilhanan. Unsay ilhanan? Tolion. Klaro na? Uy, tabangi in taon ko igsuon, paminawa in tawon. Wala nagklase mi, kasigi kog pamalandong sa akong wallet. Unya mo anam kog tan-aw hala search. Nya Lord tabangi gyud ko Lord nga makasabot gyud og ayo. Bisan og kurap-kurap ang akong panglantaw. Response sila. Ingon diha verse 10. Ang kalalakin-an ninyo sa umaabot ninyong kaliwatan kinahanglang magpatuli. 11 and 12. Sukad karon kinahanglang tulion ninyo ang matag lalaki kon siya 8 na kaadlaw. That is why si Jesus wala bunyagi gidedicate arang maghimo mambuning atuag, maghimo mamputag bunyag-bunyag og bata. Hindi bitaw ta magsusi og ayo bitaw. Sa 8 na kaadlaw ang edad ni Jesus, gituli gidedicate siya. Ayo. Ihalad. Sunod, lakip ang mga ulipon nga natawo sa inyong balay. So, og kinsay naa sa inyong balay. Og ang mga napalit ninyo gikan sa mga langyaw, dili Hudiyo. For example, Koreano, Egyptian, Iranian, nya inyong napalit nga nahimo ninyong sulugoon, kinahanglan siyang tulion arong mahiapil siya sa katawhan sa Dios. Unya, kay kining mga Hudyo nga mga magtutuldos balaod, kinabraytan magsige gini sila pangguba sa balaod sa Ginoo. Unya, masabtan na to ayo. Ingon diha. Magmatuod kini nga adunay kasabutan tali kaninyo og kanako. Ang tuli di ay ilhanan nga dunay kasabutan. Amen? Okay, padayon sa ta. Ang matang usa kinahanglang magpatuli agig timaan diha sa iyang lawas nga magpaila nga ang akong kasabutan tali kaninyo walay katapusan. So tanang henerasyon nga maabot basta Hudyo tulion. Amen? Verse 14. Ang tanang lalaki nga dili magpatuli kinahanglang hinginlan kay wala man niya tumana ang kasabutan. Di ana. Ang wala daw natuli kinahanglang hinginlan unsay buot gipasabot nga dili siya pwedeng maapil sa katawhan sa Dios. Usa kanito nang tuli ilhanan. So kung wala kay ilhanan dili ka iya katawhan sa Dios. Nakasinabot ha? Now, adto tas New Testament. Nagsubay na sila natuli. Bisan pa si Moses, ang iyang asawa, mga nagtuli niya. Kay patyon siya, mapatay siya. Ang himaya sa Diyos, makapatay kang Moses. Samtang ang kasing-kasing ni Moses nagbalibad. Gisugom ni Moses sa Ginoo, lakaw to ang mga Israelitas ang Yahweh. Dili ko. Sukol yung kasing-kasing. Naapay, wala pa siya aning ilhanan nga iya sa Dios, sumamatay siya sa himaya sa Dios kay naaman siya sala. Sumunang gituli siya sa iyang asawa nga si Sipora. Sipora man yung asawa? Sipora gani. Amen? Pag-abot na sa
kining nasod sa Israel. Pag-abot sa New Testament, paingon ang New Testament, mga igsoon, naulipon sila sa Babylonia, naulipon sila sa Hasnean. Ano sa itong panahan? Unya, naulipon sila ng mga katong Hellenians. Unya, diha nagsugod ang pundok sa mga Parisiyo o Saduceo. Listen to this. Pag-abot sa time ni Jesus, hangtod pag-abot sa time ni Apostol Pablo, isog kayo ang mga magtutudlos balaod. Ang mga Parisiyo, nagtudlo sila, paminaw mo kayo, sa panahon ni Pablo. Buhi pas Pablo, nagministeryo pas Pablo. Nagtudlo ang kining mga Parisiyo, mga magtutudlos balaod, nga si Abraham kuno, giingong kuno, nga naman, tungkol kay dili man na may gisulti sa Bible. Gatudlo sila nga si Abraham nagtindog sa ganghaan sa impyerno ug ang natuli dili kasulod. Sa to pa si Abraham may asam ron. Di ka pwede, dito ka. Nya alang ni sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo. Karon pod kaning relihiyon karon kusog kay mangingalan og sulpot, kadakong sulpot man puna sila. Ingon na po sila si Pedro kuno igabarog sa kanghaan. Si Pedro kuno igagulit sa susi. Arang mga bastag maglutaw lagi ning atong pagsabot mga igsoon og di gyud ka giyahas balang espiritu, di gyud ka kasabot. So giwali nila, gitudlo nila nga atos mga Hudyo nga kung dili ka matuli, Hudiyo ka man, or dili ka Hudiyo kung di ka matuli, sigurado gyud ka ambak sa impyerno. That is why, muadto sila sa Corinto, muadto sila sa Galacia, muadto sila sa Episo, tanang mga dapit nga dunay mga Kristohanon, ilang walihan nga kinahanglang ang mga Kristohanon nga nagsunod na ni Jesus, magpatuli una arong mahingpit ilang kaluwasan. Gisupak nig ayo sa mga disipulo. Kay imagine si Abraham gabarog kuno, mo man ilang ipangwali? Kamu ba og tudluan mo gulas Biblia? Munang pagbasa mo Biblia ron mo mailad. Kadili man na magbasig pila imong grado sa inyong eskwelahan. Pag wa kay kaalam pulong sa Ginoo, ilad yung ka ignorant Charles Darwin gikan kag unggoy, sugot na lang ka. Unggoy jud. Gikan kog unggoy. Ay tudlo sa science nga gikan ko tag unggoy, laliman ka na. Tanawa na si Muntapad. Mura-mura ra, pero oy, naminaw pa ta? Paminaw yung taon mo mga igsoon, maluoy mo sa inyong kinabuhi. So nagwali sila. Grabe nilang panudlo ay yun. Kaya nagsugod man ni sila, sa panahon man ni sa mga Grigo, mga igsoon, na ulipon ang katawhan ang mga Hudyo sa mga Grigo. Nagwali ni sila. Kining Sanhedrin dito man, nagsugod ng Sanhedrin. O sa maning Sanhedrin, compose ni sila mga pangulos, mga Hudyo, magtutudlo sa balaod, mga Parisiyo, mga manunuwat. Mga Sanhedrin na sila. Diya sila, kaysa Old Testament, wala man ni sila. Ilang gi-define, ilang gi-expository. Kana bang ilang gipalawom ang pagtudlo og nalihis na Hinuon. Nga gidugangan, giusab. Unya mo ingon nang si Abraham nagtindog sa babaan sa impyerno. Unya ang tinuli nga mga Hudyo, dili. Ang mga tinuli, dili makasulod. Dili ka Hudyo pero tinuli ka, di gyud ka kasulod sa impyerno. Ari ka, luwas gyud ka. Ilang giwali na. Og karon ang mga nituo ni Kristo, buot pud nilang mailalom ana nga balaod. And that is why atong husayon karon. Niingon ang title, ang ilhanan naas kasing-kasing wala sa gawas. Because ang circumcision, ang pagtuli nila, makita sa gawas. Unsa lagi kapuslanan nga natuli ka, pero yabag imong pagkinabuhi. Unsay kapuslanan sa ilhanan sa imong pagka-Hudiyo, pero imong pagkinabuhi wala nagsunod sa Dios. Mura man ning mga Kristohanon o sa may ilhanan.
sa Kristohanon. Kana pang sakto na kagsuot, daga na kag bersikulo, muambak ka magdayeg, unya mo ba na yung mga ilhanan? Nga magdala-dala cellphone nga nagpa-sounds kanunay og mga Christian song, mo ba na ilhanan nga Christian na ka? In fact, ang nasayod nga tinuod kang Kristohanon, ang Dios nga nakakita sa ilhanan nga naasulod sa imong kasing-kasing. Mauni. So, kining 12 ka apostoles, uban sa pinili. Kaya na naman to yung mga pinili sila. Nadugang na sila Silas, sila Bernabe, daghan na ning nadugang. Nga mga tinunan nga the disciple sa mga disciple, og nahimo na silang kabahin sa mga leader sa Book of Acts. Kabalo mga igsoon, daghan kayong wala na kahibalo sa history sa church. And that is why sayon ra kang iladon nga moingon kang kami ang relihiyon gipanday ni Jesus. 300 kapin katuig pa mo namugna mong relihiyon na mo. Ayaw mo angkon-angkon. Mga rabadayog, sulput, kapinang sulput. Kabantay mo, moingon maday na sila, i-search sa Google. Nya imo i-search sa Google, 300 katuig kapin, gimugna ang relihiyon ni Constantine. Kisa gimugna? Nya, pasangil lang, moingon na ang Ginoo mo, nagbugna ka mo, mga sulput mo. Grabe, mga mangguba na sila, no? Ato laman na silang iampo po sa Ginoo. Kasi si Apostol Pablo mangguba man to sa una pero nahimong magtatabang pagtukod. Napa mo? Hopefully maksubay unta taani mga igsoon every time nga naay pagtudlo og pagwali paminaw gyud mo ayo arong ma-educate tagtaman. Because kung wrong ang imuhang pagkat-on, wrong pod imong application. Siguro na. That is why ang mga Hudyo gahuna-huna silang luwas me kay natuli me. Kaliwat mi ni Abraham nga may pagtuo ug ang ilhanan kay natuli mi kay giingon man sa Genesis 17 walay katapusang pagpakigsaad ug amo nang kumpirma pinaagi sa pagpatuli wa gyud sila nakasabot. Do na pay mga magtutudlong di kamaong magpasabot. Imagine ako nung nay magtutudlong nga mayong kabalo mo maigsoon kini mga paghubog-hubog sa lanay o nya gagunit pug beer. Gagunit pug ilimnon saon man na nimo pagsabot. Padayon sa ta aron ta makasabot. Dinhi na nagsugod. Dinhi na nagsugod. So, niabot ang problema sa kapanahunan sa mga apostoles. Tungod kay dasig na kayo ang mga Hudyo o dasig na kayo ang mga Hintil. But gipasabot mga magtotoo nga dili Hudyo o wala natuli. Nahimo silang magtotoo sa atong Ginoong Hesus. O dili na ang tinuli sa panggawas kundi ilang kasing-kasing maoy gisamaran na ay ilhanan nga ila na iya sila sa Ginoo. Amen. Karon kay gitudluan man sila mga bakak. Kamo mga Kristohanon, dili gipasabot nga gidawat na nato si Kristo, isalikway na lang nato ang kasabutan para mahingpit mo nga mga luwas. Pagpatuli mo. Mao man ilang gisabwag. That is why dihay dakong council. Muna tani masabtan unta aning mga nanagko ning ulos relihiyon ba? Nga dunay dako nga meeting sa pinakaunang tapukanan nga gitawag og Christian Fellowship sa Antioch. Didto sila nagkaguliyang ang mga Kristohano, nabahin sila, ingong si Kristo ray kaluwasan, di pa man dahil lagi hingpit, kay magpatuli pa man dahil arong naatay ilhanan, kita po nga mga hintil, kinanglang magpakahudiyo pa man dahil aron mahingpit atong kaluwasan, unsa na gud ni, ingon ang mga apostoles, dali mo, pamauli mo. Magsabot ta og ayo. Gisupak ni Pedro, gisupak ni Pablo, gisupak ni Bernabe, gisupak sa mga apostoles ang mga pagtudlo nga kinahanglan pa silang tulion og magpailalom sa balaod aron mahingpit ilang pagkalinuwas. So gisupak ni nila. Atong tanawon no? Naa pa mo? Kay sayang magod mga igsuon og maputol bitaw kay gasubay bitaw ta. Maputol igsuon lisod gyud kaayo. So naghimo sila meeting. Naa na mahitabo sa Acts chapter 15. Gamiting sila mga igsoon. Unya,
Acts chapter 15. Unang basahon nato verse 1. Verse 1. Acts chapter 15 verse 1. Ningon ang Acts chapter 15 verse 1. Napa ba mo? May pipila ka mga tao nga nangabot sa Antioch. Unsa kuning Antioquia? Ang unang dapit diin ang Kristohanong tigom gitawag og Christian Fellowship. Wala sila'y pangalan sa relihiyon. Wala sila gitawag og Baptist, wala sila gitawag og Sabadista, wala sila gitawag og Katoliko, wala sila gitawag og Mormons. Gitawag ra sila Christian Fellowship. Tanawa ra guni atong basa English. Some men came down from Judea to Antioch and were teaching that brothers, unless you are circumcised according to the customs taught by Moses, you cannot be saved. Tanawa? Unsa ilang gipangwali? Bisaya ningon, may pipila ka mga tawo nga nangadto nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, o nanudlo sa mga kaigsuunan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kon mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moses. Woo! And that is why di ko nimo mailad bisan pag binalaod kayo ng imong simbahan. Pastor, Sabbath day may pastor. Pastor, kasunod may In fact, kana nga balaod, layo ra kayo na sa balaod nga gitudlo sa circumcision. Because ang banggiitan nga mga nagsunod sa sabbatical law, ang pinakagitudlo gyud nila kaning circumcision. Mo ganing giwali nila nga og inig abot na nimo sa adlaw paghukom si Abraham. Tua dito tan-awon kag natuli or wala. Kayong natuli ka, langit, o wa ka natuli, sigurado impierno na? Grabihan na, no? Ilang gitudlo. So, unsay sunod nga netabo? Si Pablo, si Bernabe. Na? Tanawa ang verse 2. Dako kayo ang pagsupak ni Pablo o ni Bernabe ni ining pagtulunana, busa gikauyunan nga si Pablo o si Bernabe o ang pilpila ka mga tinunan sa Antioquia or Antioch, mangadtos Jerusalem aron makikita sa mga apostoles o sa mga kadagkuan bahin ni ining butanga. The great council of the believers, of the apostles na hitabo sa Acts 15. Ayaw na magpailad. Muta na rabag unsay relihiyon ni Jesus. Ha? Sa wala pa'y tawong nabuhat na ay relihiyon ang Ginoo? Ayaw magpailad. Nagampo gyud ko mga igsuon nga mudulot tag-ayo, mugamot tag-ayo sa kaalam sa Ginoo. Why? Sa dihang nagkalawom ang imong kahibalo sa Dios, ang imong paghigugma po niya nagkalig-on. Unya di na ka malimbungan, di na ka mailad. So human sa maong council, i-paraphrase na nako no. Masama rin ako kay aron dili lagi ta maabtan ani og tungang gabi eh. Human sa maong council, nagsuwat ang mga apostoles og ilang gipadala sa nagkalain-laing dapit. Pagdasig o pagtudlo sa mga Kristohanon, nga di na kinahanglan pang ilhanan, nga panggawas, nga makita sa gawas, nga mao ang pagtuli, kundili ang ilhanan sa balang espiritu, ang ilhanan nga naas kasing-kasing, nga nituo sila sa Ginoo. Tanawag unsay ilang sulat. So humana ilang meeting, naapa mo? Meeting man sila, o de, ari sa ta, mag-meeting pa. Ningon diya sa verse 5. Apan may pipila ka mga magtotoo nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, nga nagtindog og miingon, kinahanglan gayud nga tulion sila og patumanon sa balaod ni Moses. Tanawag ko sa giwali, nanglang tulion. Wa nila giwali ang kaluwasan si Kristo. Ang ilang giwali, maluwas kag magpatuli. Naunsa naman ni oy? Kay nga no, ilhanan lagi ilhanan. Naminaw pa bata? Hapit na kumahuman sa introduction. Verse 6 abot sa 11 niingon. Naagyapon ta? Acts chapter 15 verse 6 to 11 niingon. Ang mga apostoles o ang mga kadagkuan sa simbahan
nagtigom aron pag husay ni ining butanga. Verse 7, human sa taas nga lantugi, tanawar ko ni, ilang gilingkuran ni. Pedro, dali, Pedro, Santiago, ay saglakaw, lingkod. Ato ning klaruhon o gaayon ni. Unsag yun ni. So human ni ini, niingon. Miingon si Pedro, mitindog si Pedro og miingon. Kini si Pedro, one of the prime apostle man si Pedro, no? Sa pagsugod sa ministry, siya ang nagwali nga 3,000 dayon ang naluwas. Uskawali niya. Amen? Palihog sa ko sa bata may magsigig labang-labang. O niya, ningon diha, mga igsoon, nahibalo ka mo nga kaniato gipili sa ako sa Dios, gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita. Ngadto sa mga dili Hudiyo, aron makadungog sila niini og motoo. Verse 8, og ang Dios nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo, mipadayag nga gidawat usab niya ang mga dili Hudiyo, pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo. Tanawar ko ni? Unsa daw? Ang mga gitudlo ani mga Parisiyo, dawaton ka sa Dios, naluwas ka kung magpatuloy ka. Pero ningon si Pablo, ang balang Espiritu, gihatag. Sa ato pa ang ilhanan, the Holy Spirit, nga naa sa kasing-kasing sa tawo. Nasabta na to. Klaro mga igsoon, amen. Nasama nga gihatagan kita niya ni ini. Verse 9, wala siya'y gipalabi tali kanato og kanila. Giputli usab niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo naman sila. So, bisag wala sila natuli, kadili sila mga Hudiyo, bisag wala sila apil sa kasabutan, pero giputli sila sa Dios, giluwas o gidawat, kay mituo man sila. And that is why ayaw na magpailad aning balaod-balaod mga igsoon. Siguro nga ang imong relasyon sa Ginoo, sure gayon. Niunsa ang Roma 8:9, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. In other words, natuli man kadiha or wala. Basta gwa kay Holy Spirit, dili gyud kaya. Nga naman siya na ang ilhanan ang Holy Spirit. Verse 10. Busa nganong sulayan man gayud ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga tinun-an og mga palasanon nga atong palasanon nga ang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Ingon siya, nganong pugson man ninyong patuli? Nganong pugson man ninyong mahimong Hudyo? Nganong papasanon man nato sila ana nga mga balaod? Nga kita man gani o ang atong katigulangan nga gihatagan na nga balaod, wa gani kadaog mo pasan? Lamia kayong pagpasabot niya, no? Iyag yung ipatinaw gayo sa ilang meeting. And after ani nga meeting, gispread nila ang nasabutan, pinaagi sa suwat. Padayon sa ta, verse 11. Apan nagtuo kita nga pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus, maluwas kita og mauusab ka na ang kahimtang nila. Nganong niingon si Paul or si Pedro, maluwas kita og maupod na ang kahimtang nila. Ang iyang gipasabot, kita nga tinuli og mga Hudyo og sila nga dili tinuli kay dili mga Hudiyo. Kita nga naay ilhanan sa gawas agig pagkatinuli og sila nga naay ilhanan sa kasing-kasing among balang espiritu. Naklaro na? So nagsuwat na sila. Asa ang suwat? Mao gihapon. Nagsuwat sila. Ang suwat mga igsuon naa diha makita nimo sa chapter 15 gihapon o nya 23. Gikan sa 23. O nya moderitso rata sa 28 mga igsoon for the sake sa atong time. Gisuwatan na nila. Og kining maong mga suwat, gipadala nila ngadto kang Silas, ngadto kang Bernabe og sa nakalain-lain nga mga nitambong sa meeting. The Great Council. Nasundan pa ko ninyo. Hopefully, interesado gyapon ka mga igsoon. Base na, kanusado gaya mahuman. Saan na siya gatuli-tuli man eh. Hopefully, nasundan nagyog ko ninyo.
So, niingon ang verse 28, apan ang Espiritu Santo, og kami, mauna ni ang sulat, no? Sumpay sa suwat. Giditso ron ako. Apan ang Espiritu Santo, og kami nagkauyon. Dili di ay na magpasabot mga igsoon nga, nagkauyon mo nga grupo, sakto mo. Kay makunsa man ang nagkauyon mo, pero ang Holy Spirit, wala nagkauyon diha ninyo. So, niingon si Pablo, kami ug ang balaang Espiritu nagkauyon. Pagkaninduta, no? Nagkauyon. Unya, niingon diha, nga dili kamo hatagan og daghang mga palasanon, gawas sa pipila ka mga gikinahanglang tumanon. Paminaw mo ha? Paminaw lagi ba? Kay bisag Kristohano na ta, kusog kayo kang mamista. Paminaw og ayo. Ingon si Paul, di na mo kinahanglang magsunod pas mga balaod ani mga Hudyo, gawas ni ining pipila. Unsa man, ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadtos mga Dios-Dios. Asa man day nagipahinungod? Sa Ginoo? Wala. Gipahinungod ni balaan. Kinsang balaan naman na. Gawas gani kung dili ang Dios gipasidunggan, Dios na na. So ningon siya, ayaw ka magpagkaon sa mga hinalad sa mga Diyos. Kaniadto, ang mga Diyos sa Old Testament, gitawag siya Asera, Astarte, Malok, mga Diyos sa Mobihanon, mga langgam, mga isda, mga halas, mga nagsimbag bulan, nagsimba og bituon, Diana, daghan sa Diyos. Karon, dili na nila ang kunong Diyos, kaya mga sila, mga balaan man ni sila, mga santos. Kung makasabot kag giunsa pagsulat ang Bible, ang apostoles nagsulat sa usa ka simbahan ug ningon siya, ipangumusta ko sa mga saints. Buot gipasabot aning saints, mga magtotoo. Mga buhi nga mga magtotoo ang iyang gisuwatan. Di ka mayong na santos nako kay namatay nako giorden ko. Kabalo mo unsa ning saints? Katawhan nga gibalaan sa Dios. O kana ikaw ug ako kay gihugasan kas iyang dugo aron ta mabalaan. Nasabtan na to? So gawas ni ini, so ayaw ni. Nya ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap. Nga gituok og likayin ninyo ang salawayong pagpakighilawas. So dugo. Nya katong mga nakita ni mo to imong manok nabugnaw na kay nabitay, ayaw kauna. Sayang ni, sayang. Init-init pa. Niingon na gani ang apostol, kini mga butanga, di na ta kinahanglang musunod ani, apan kini kinahanglang ato ning sundon. So katong mga hikog, ayaw na. Ilubong na. Pastor, sayang, gipalit, tabi ako sa kalibo. Instrumento po kas ilahang kapakyasan. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap. Nga na to, kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Pag ayo-ayo ka mo. Kanang nasa imong tapad, pag ayo-ayo sa imong pangalagad sa Ginoo. Unsa may giingon niya dia, farewell. Sa una mga igsuon, pag-graduate ni mong high school, ang among gikanta, farewell. Arang hilakanay na mo. Unya kay ako di mangyug ko makasabot og English kaayo. Nganong nang hilak man ni silang nanganta, hilak na lang po kog apel. Kay sinan kag naghilak sila? Kabantay mga igsoon nga nay mo hilak, makahilak po kag apel? Ano man na? Gapamula yang ilong ni pula pero imuha dang naminaw ra ka. We used to be frightened and scared to try with things we don't really understand why. Amo ba na lyrics? We laugh for the moment and start to cry. We are crazy, mga... Tinan na ako isolde kay... Ngayon kang namalikas na si pastor, nagbali. Anya chorus, farewell to you, my friend. We'll see each other again. Kantahon na ba mo nang nailubong? Sa kadagas kanta mga igsuon, di na makantas church. Nga naman, kantahon mag nailubong. Dapat og nailubong hilak. Ay mo sig kantag.
naay kanta nga kanang para sa lubong bitaw. Unya kana mga kantahan nindot unta kayo. I will be here tomorrow morning if you wake up. Unya, inspiring kaayo ba? Inspiring kayo nga mga kanta nga. Ang Ginoo naa siya kanunay. Kantahos patay, wa na ganang manganta. Unya magkanta ka nas bidyukihan ingno na ka. Hoy, nanonglo. Unsa man tawon? Amen. Daghan kay mga kanta mga igsuon nga ipatukar maglakaw padung sementeryo. Na lead me Lord, lead me by the hand. Kalami anang kanta ha? Wala yung manganta. O kita mga Kristohano no? Wala naman nato ng mga tuo-tuo, mga natunglo, mga unsa diha. Wala na nato. So, unsa to? Mauni ang ilang naa sa ilang suwat. O kining maong suwat mga igsuon, ilang gipa dala. Ilang gipaabot sa matag dapit diin may mga Kristohanon nga nasangyawan og dili mao. Kay balora bagyod mo mga igsuon, dili tanang magwalali. Ang uban mo yung, Lord, revelation sa Holy Spirit. Dili tanang magwalali. Nagasusi pag-ayo. Kamo bang mga ginikanan, gisiguro ba ninyo nga healthy ang pagkaon nga inyong ihatag sa inyong mga anak? Ilabi na kung infant pa ang bata, kinahanglan gyud kang naka-alcohol and then limpyo ang itakos ngadto sa gatas. Kay di ka gustong makompromise, magkasakit ning imong anak. Ingana sad mi. Di kay mo ingon ka, Lord, salamat, panalangin wa kay kagatuon. Pasangga na lang kagwali nga, mo nga igsuon kabalo mo sa panahon sa paglunop, ang tanang hayop gipasulod ni Lord, pati ang bangos gipasulod sa arka. What? Pati bangos. Nag-ingon ang Bible tanang nagkamang sa yuta. So maghimo kada kong aquarium dito aron makasulod ang balyena atong arka. Amen? Careful kayo. Kaya naguna-una ka, masecure ni nga pagtuo, ang iyang pagtubo, dili makompromiso. Minaw maglain. The Bible says, ang karnero na kailas iyang magbalantay. Minaw lain. Nya ang paminawon, labi natong na, may dinalian kayo, gahom-gahom diretso ba? Pag nga na, boom, kisi-kisi dahin ka. Nay Holy Spirit direko. Nagsultig lahing pinulungan na ang Holy Spirit. Pagkahuman, Brad. Sa may mo, Winston, Marlboro. Mo di ang lain-laing pinulungan kay punog nikotin ang baga. So ila na gispread na nila nga ayaw na magpagpailalom ani nga balaod. Gawas lang sa pagkaon sa mga hinala sa mga Diyos, sa pagkaon sa dugo, o sa mga karne, sa mga nahikog, sa mga natuok, na nga matay nga wala giihaw. Ayaw niyo ni kauna. May gisulti ra. Nya kita kaya ito may justify kay lami kayo labi inad-ad nga sa dahon sibuyas. Lami gid kayo. Ayaw i-challenge. Pinaka number 1 provider og sakit sa tawo kanang naa sa dugo nga imong kaunon. Daghan kayong sakit. Then what else? Unsay sunod nga nahitabo? So ila na tong gipadala ang maong kasuguan. And gani pati ang Galacia wala nakaikyas. So gipasabot og ayon ni Paul. Sa Roma iyang gipasabot dili na ang
dili na ang adlaw. Kung naay usa nga nagtahod nga ang usa ka adlaw balaan, dawata siya. Pero ang usa naguna-una nga ang tanang adlaw managsama ka balaan, libre ang tanan, asa mo dangop nini. Basta kay nagpasidungog siya sa Dios. Ang uban, Roma 14 niya, makakaunlag utanon ang huyang og pagtuo. Apan ang ligon og pagtuo makakaon bisan unsa kay human siya nagampo og nagpasalamat, gidawat man siya sa Dios. Na dito patinaw ni Paul. Unya ningon diha dili ang pagkamatarong kung subayon nimo ang Roma, dili ang pagkamatarong makita pinaagis pagsunod sa balaod, kun dili pinaagis pagtuo og sa balang espiritu mo may ilhanan. Mo bitang niingon siya sa Roma 8, wala espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. And ang Galatia wala nakaikyas, tan-awo nato mga igsuon. Galatians chapter 5. Galatians chapter 5, verse 1, abot sa 4 mga igsuon. Galatians chapter 5, verses 1 to 4, niingon. Naapa mo? Believe gyud ko ninyo mga igsuon. Kay kada sulti nako gisulat ninyo ang verse. Pero wa gyud pud siguro gi-review ba? Daghan ang gitag sinulat. Puno na mga notebook, pastor. Kada walin mo, siyam naka-notebook. Na-review, ambot lang. Huy, hintawon. Galatians chapter 5 verses 1 to 4 ningon. Gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Kagawasan gikan sa balaod. Nagapos man tas tunglos balaod. Kadi mang yuta katuman. Ingon si James, si Santiago ba? Ingon si Santiago. Kung usa ka balaod, imong malapas, nalapas nimo ang tanang balaod. Tanawa? Amen? Nagsimba to kag adlaw ipapahulay, nang libak po ka, di gisupak nimo ang adlaw ipapahulay. Tama? Wa tuod ka nagkaon og baboy, pero tigbutang-butang kasi imong isig ka tao, mura kang nagkaog baboy. Amen? Kay gisupak nimong usa ka balaod, nasupak nimo ang tanan. Maunang walay mamatarong pinaagis pagtumas balaod, namatarong lang tatungod ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. So niingon ang verse to. Tanawa, busa padayonon sa nato verse 1, busa pabilin kamo nga gawas nun og ayaw na kamo pagpaulipon pag-usab. Nakagawas na mo sa balaod, nang tuli-tuli magpabili mo balik mo. Nakagawas na mo sunod-sunod sa katigulangan, mga Hudiyo, mga tradisyon, mo balik mo, pabilin mong gawas no, na mong balik. Amen. Kana naguna si mong tapad, ina ikaw, isog na ni mong dagway, ayaw balik. Sulti ba? Anong po niyo din mo sultian? Kontra mo? Oy, napa mo, amen. Nga verse 2, ningon, ako, si Pablo mag-ingon kaninyo, nga kon magpatuli kamo, paminaw. Nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Tanawan Niyon sa English. Mark my words. I, Paul, tell you that if you let yourselves be circumcised, Christ will be of no value to you at all. Wow! Atong himay-himayaw nga kung kamo magpailalom sa kasuguan sa balaod, walay kapuslanan ng kamatayon diha ni Kristo diha ninyo. Nga naman, nagsalig sila nga maluwas nila ilang kaugalingon pinaagis pagtuman. Wala gani makatuman. Pwede mga magtuman karon, ugma makatuman ka. Libuan ka mga kasuguan, matuman nimo, gikas pagpanganak hantud mamatay ka? Dili. So ningon siya, pag nagpa-circumcise ka mo, pag nagpatuli ka mo, pag nagbutang mog ilhanan, walay bili ang kamatayon ni Kristo diha ninyo. In verse 3 ningon, pahimangnuan ko og ingnon ko kamo pag-usab, nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibuok balaod. Makatuman ka? Makatuman ka? Ang pinaka-imposibleng mahitabo mga igsoon. Nga dunay maluwas pinaagis pagtuman sa tanang kasuguan. Walay usang maluwas. Kay og naa pa, di na mo anhis Jesus.
So ninanhi siya kay siya maoy motuman sa tanan unya hatagan ta grasya. Di na balaod ang naatua kay ang balaod iya nang gituman ang naangko nato resulta mao ang grasya. Nasabta na to. Ako willing ra gyud kog kinsay mangutana og naay magpakisayod. But siguro na kung di maapilan og garbo tungod kay ang garbo babag ng daan na sa kaluwasan sa usa ka tawo. Makabalo man pugkag ang tawo uhaw ni siyas kamatuoran or makiglantogi ra na siya nimo pagpamatuod nga siya pod maalamon. Kabalo ka ana. Amen. Kaya pag nag-approach kag tawo, nag-share ka sa pulong sa Ginoo, paubos gyud ka. Ilabi nagdili pa nimo igsoon sa Ginoo. Ikaw porque magwali ka wala po kasi Pastor Jonas, di pa ganin ang magtotoo. Imo man pong parehaog na akas palpit kinaanglan na ikaw mamatay ka karon, luwas ka. Siguro na imong kaluwasan doy. Nganaon po nimo. Napa mo? So walay mamatarong. Verse 4, kamo nga naning kamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagis pagtuman sa balaod. Nahimulag hinuon kang Kristo og sa grasya sa Dios. Klaro? Klaro? And that is why ang mga taong na ilalom sa balaod sa relihiyon, di ka kakitag total transformation sa ilang kinabuhi. Parisiyo, mga nindot kayo, lami kayong manul, mga mapaubsanon, pero na ay mga gitaguan. So ang ilhanan, wala na sa gawas nga nakaniktay ka, nga nakakurbata, wapo ko nag-ingong manimbatang maggisi-gisi. Amen. Wala sa gawas, wala na yung padak-an na Biblia, pas-anon padong sa church. Wala diha ang ilhanan. Naiuban nga mga church, mga igsuon nga tag-as kay silag buhok. Kung ilan ang gihimo para sa Ginoo, praise God. Unya mag-dress na sila, lapaw sa siko, unya abot sa ilang tiil ang dress, praise God kay para na sa Ginoo. Praise the Lord. But kung moingon pug kang maunay ilhanan nga Kristohanon gyud ka, o ayaw pug pasagad. What if muadto ka didto sa mga tribo, unya didto ana nga tribo, di man pwede, illegal manilang magsuot kag biste, kinahanglan bahagraman. In fact, may mga pastor, mga igsoon nga nagministry sa mga tribo, pag abot nila dito, hubo pod sila. Ingon si Apostol Pablo sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ko, sa mga hintil, nagpaka-hintil, sa mga huyang, nagpaka-huyang ko. Amen? Di, pag abot mo dito, panagsininar ako mo, mga pastos kayo mo. Nganaon mo? Ha? Nalami kinasilag sa Yesaya, mga igsoon, nga naram na ilang sinayawan. Ang uban na nila, kaya na dito. Imong usbo na ilang culture. Walihira sila sa pulong Ginoo, padawatan ni Kristo, ipasabot si Kristo. Niyon sa to, wala na ulipon, or agalon, or Hudiyo, o dili Hudiyo, tinuli, o dili tinuli, luog, or saan ang luog? Basta kay nahiusa kang Kristo, naa sila'y kinabuhing dayon. Ang problema doon na manggay manodlog di mao. So ningon siya, pabilin kamo sa kagawasan. Nga naman, tungod kay kadtong mga nagtudlo nga maluwas ang tao pinaagis pagpailalom sa balaod. Example sa balaod, pagpatuli. Aron dunay ilhanan nga sila sakop sa Dios, katawhan sa Dios, magpatuli. Mapailalom sa balaod. Wala makaikyas ang Galasya ni ini. Wala makaikyas. Pati ang Galasya, gisang yawan, kinanglang magpakahudiyo mo. And that is why pagkahibalo ni Paul, gisulatan na po niya ang Galasya. Ningon siya sa Galatians chapter 1, pagkabuang ninyong mga taga-Galasya. Siya pa siya niingon, anak. Kadali ba ninyong limbungan? Sultian ta mo, kung dunay magwalig, lahi nga pagwali, sa among natudlo na diya kaninyo, bisan pag-anghel sa langit nga manaog. Chapter 1, Galatians chapter 1, 6, 5, 6, and 7. Bisag anghel pagani. Gikag langit nga manaog, magwalig lahi nga maayong balita, tungluhan ninyo.
Nga naman. Kaya mga taga-Lasya, nagsugod na silang pangalagad sa Ginoo, ma'am. Nagsugod na silang sunod sa Ginoo. Nasangyawan sila nga kinahanglang magpatuli, kinahanglang sundon ng mga tradisyon, manghinaw before magkaon. Mura po, bitaw, no? Ano po tuong isa likoy ang balaod? Bitaw, no? Inaglibog na ang mga tao. Gisulatan sila ni Paul. O ang follow-up ni Paul niingon siya sa Galatians chapter 3, verses 6 to 12. Galatians chapter 3, verses 6 to 12. Niingon ang 6, paminaw. Paminaw, ingon ang 6, mao kini ang giingon sa kasabutan mahitungod kang Abraham, mituo siya sa Dios og tungod sa iyang pagtuo, gidawat siya sa Dios ingon nga matarong. See? Pagtuo lagi. Pastor, ingon si James, patay ang pagtuo kung bulag sa buhat. Lagi, kay ang ilhanan nga tinuod imong pagtuo kanang imong buhat. Tinuod din ang imong pag-ingong Kristohanon ka pero yawa og pistin gawa sa imong baba. The abundance of the heart. It means ang ilhanan naas kasing-kasing mo gawa sa baba. Ingon siya sa verse 7, busa angay kamong masayod, nga ang mga tao nga may pagtuo, mao ang matuod nga kaliwat ni Abraham. Dinhi na, ang katumanan nga nag-ingon, Abraham, mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Ngano? Na ay pagtuo. Dili siya amahan sa mga Hudyo ra, tanan, Koreano, Chinese, Pinoy, lain ng mga bastag nito o kaliwat ni Abraham. Amen? Nya kay ang mga Hudyo, ilamang yung i-prove na sila lang ang kaliwat ni Abraham. Tanawa kami, mga tinuli may, tanawa. Tinuli may, ilamang yung i-prove na sila lang ang kaliwat ni Abraham. Nganuman, tungod sa mga nang hinubrang maalam nga mga magtutudlo, nga nituis sa mga kamatuoran. Basta hag-ayaw yun imong Bible. Ayaw kag paminaw, ani. Kita ra ba, maminaw ra po, i-share po na to. Kay lami paminawon, i-share po na to. Bantayo yun, imong kaugalingon mga igsoon. Ingon ang verse 8, ang kasulatan daan ang nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagis pagtuo. Dili pinaagis balaod or pagpatuli or pagpa-Hudiyo pod, pagpasakop sa mga Hudyo. Pagsunod sa balaod sa mga Hudyo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham. Pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Verse 9. Mituo si Abraham o gipanalanginan siya busa ang tanan nga motuo panalanginan usab. Kanus naabot ato ang panalangin? Sa dihang mituo ta ni Kristo. Tinuod nga pagtuo. Ayaw tong pagtuo nga makitaan sa sinuotan ra nimo. Ayaw nang ilhanan nga makitaan sa sinuotan. Makitaan ang ilhanan. Kisay makakita sa ilhanan? Ang Dios. Nas imong kasing-kasing. Verse 10. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod, mahimong tinunglo. Kay ang kasulatan nag-ingon, tungluhon sa Dios ang dili mutuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Tanawa ra gud. Mao nang ningon ang Biblia, giluwas kita gikan sa tunglo. Kadi gyud ta katuman. So matinunglog yun. So makagawas tas tunglo sa pagtuo ni Kristo Jesus. Amen? Imagine ra gyud nag higugmay mo si katao karon nahigugma ka ugma nagdumot naman ka. Naapa mo? Unya ningon pagyud ang verse 11, busa klaro kayo nga walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Unsa man ang balaod? Ang balaod nagpahibalo sa tawo nga makasasala siya. Nag-refrain, naggunit sa tawo aron dili siya magpatuyang. Naay balaod. Karon, basic nga example, illustration. Kung ikaw Pinoy, ang mga Pinoy ingong amen. Kung ikaw Pinoy, unya wa ka nagsunod sa balaod sa Pilipinas. Unya ako Koreano. Dakog mata. Niani ko sa imong nasod, pero tanang balaod akong gisunod. Asa may nagpulos nato. Ikaw ako.
See? And hopefully makasabot ta og ayo. Nga nagclaim ta nga Kristohanon ta, pero ang mga dili Kristohanon mas nakakita pa silang, mas nagkinabuhi pa silang matarong kaysa nimo nga Kristohanon ka. Nga naman, sila nga dili Kristohanon, matinabangon, manggihatagon, maluluyon, manguna-unaon sa uban. Ang Kristohanon, mangdaot, manglibak. So magpulos ba di ay ang ilhanan sa gawas? Unsa may ilhanan sa gawas? Nga inig Sunday mag-ilis ko kay musimba ko, nga magdala ko aning akong Bible, nga magpasounds kong mga Christian song, magpulos ba na? Kung sa imong kasing-kasing wala gyud ka nakit-i nga tinuod gyud kang nausab sa Ginoo. Remember this, I don't know kanus agyog kog asa kog ibutang sa Ginoo, kuhaon na ba ko sa Ginoo. Lami kayo itong message bitaw? Joshua chapter 24. 1-8 ba to? Kasi nag-share ito gabi? 1-8? Basta, basahin niyo ang Joshua 24. Ingon ito. Unya namatay si Joshua. Namatay ilang pangulo. Apan ang katawhan nagpadayon nga nagsunod sa Ginoo. What if lang ha? Karong gabi huna, kuhaon na ni Lord ko. Ayaw, raghilak, oy. Praise God, Lord. Manas, pastor. Ang pangutana. Kaysa dihang si Jesus, gibiyaan niya ang mga disipulo ni times 2, ni times 10, ni grabe, ugayo ilang pagtuo, ni init, ugayo ilang gugma, ni dasig. Kung ikaw, kung biyaan na ka, makastand ka. Basic example, kung biyaan na kasi mong ginikanan, kaya na nimo nga manginabuhi, mangitagkwata at the same time mag-eskwela pod ka, kaya? Ultimo, paglungag, maglisod pa ta mga igsoon, hilaw, luto, basa, Trinity. Hilaw, luto, basa. Amen? Ingon ang verse 12, apan ang balaod wala mag-agad sa pagtuo, gabulag ni sila. Munang ayaw kog inang pastor, maluwas kog tumanon ako ang tanang gisultis Biblia, kay di ka katuman. Si Kristo ang nituman, munang si Kristo ang nagluwas nimo, dili ang imong pagkamatinumanon. So wala mag-agad sa pagtuo, kay ang kasulatan nag-ingon, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod, mabuhi pinaagi ni ini. Di ka mabuhi dias Ginoo. Di ka mabuhi pinagis pagtuo. Kaya ang tanang nagpailalong sa balaod, mabuhi mas balaod. Karon, Hebrohanon 11:6, ang muduol sa Dios nga walay pagtuo, dili gayud kahimutan sa Dios. So pagtuo. And sa diha nga naa na kay pagtuo mga igsoon, nibunga na sa imong maayong pagkinabuhi. Sa dihang nituo ka na kaya nimo nga salikway sa sala, nga musunod sa Ginoo tungod sa pagtuo. Kay ang nituo gistrengthen, gilig-on man sa Ginoo. Amen. So kining mga maayong buhat, simba ka, nagahalad ka, nagtabang ka si misigataw, bunga na sa pagtuo kay giluwas kas Ginoo. Ayaw kag buhat og matarong aron kaluwason. Makabuhat lang kag matarong kung naluwas na ka. Ngano man, ang matarong nga buhat sa tawo nga walay pagtuo, trapo at tubangan sa Ginoo. Klaro? Amen? Klaro? Now, mubalik na tangadto sa Roma mga igsoon. Mubalik na tangadto sa Roma. Atong ato ang scripture og magtapos na ta. So, chapter 2, verse 17. Ayaw kabalaka, mahuman na gyud ta. Hopefully nasundan ko ninyo mga igsoon. Amen? Hopefully lang yun, nasundan ko sa inyo ha. Nasundan ko ninyo. Ingon ang verse 17. Chapter 2, Romans chapter 2, verse 17. Apan ikaw nga nag-ingon. Apan ikaw nga nag-ingon nga ikaw usa ka Hudiyo og nagsalig sa balaod og nanghambog nga Dios non ka. O pulihan na to ni. Pulihan na to.
ikaw karon nga Kristohanon ka, og nang hambog nga nagsimba na ka. Paminaw. Paminaw. Og nasayod unsay kabubuton sa Dios. Alang kanimo og gitudluan ka kanunay sa matarong sumala sa balaod. Ikaw mismo ha? Verse 19. Naniguro ka nga ikaw usa ka giya nga buta. Moingon naka-Kristohano lagi ko, kabalo ko unsay kamatuoran. Jesus Christ is the way, the truth, and the life. John 14:6. Jesus is the vine. John chapter 15. Jesus is the bread of life. John chapter 6. Jesus is the door of the sheep. John chapter 10. So ito nakakayo na. Ikaw nga nagpaghinambog nga giya sa buta. Kahayag nga nas kangit-ngit. We are the light of the world. Di ba? Nanas alawiton? Angkon tang kahayag tano. Gangit-ngit maganin niya itong dagway gapadong sa pagsimba. Ayaw, nga na mga igsoon. Bisag natin mga problema, ismail gyud ta. Bisag wata kabalog buhi pa bataog ma ismail gyapon. Amen. Ang inaog ko dito sa likod. Ningon akong wife. Ugma na lang dai na nimo sa yuon og atop. Kay alas 4 naman. Hapit na alas 5. Ingko gimanage na nako, gibahig na nako akong time. Kuan pa maka, malandong pa kaswali, magtuon pa ka. Sige lang, mapas na. Pag naog na ko mga igsuon, gaingana naman akong tuhod. Masuningon ko ni ati tata, kay siya naman siya galingkod. Parang kapuya ko. Kurog kong tuhod. So, normal man daw na siya. Yawa man ka kabalo, ganun sa ka kutob. Pero kabalo mo? Ang Biblia nag-ingon, I shall live and not die to proclaim the goodness of God. Wala, makakita pa ko sa kinabuhi, kay sugilon pa ko ang kayos Ginoo. Apa nasayod, baka nga ang pinaka-excited kinabuhi sa tao kanang to be with the Lord. Mo nasayod na? Kaya makikuyog na kasi Ginoo mo na pinakanindot. Ang uban mo yung simbako, gabiin mo ron. Maunay, pinakanindot. Pero daghan po mo yung simbako pa. Simbako? Simbako. Kada na walay simbako diha sa na po uban mangitkit og gamot sa akasyang gapaingos dahon kini. Kaya nga akasya mabuhig pila ka libo ka tuig. Ako po dugay kong matay. Pagkaugma na das magag motor. Okay, human na. Napa mo? Siguro una to na yung mga igsoon. Ingon siya. So, go. And then, verse 20, magtutudlo sa mga buang-buang. It means na kaalam. Apil mga pastor, anay. Oy mga pastor, amin mo diha. Oy, pang-amin mo mga pastor, og naa mo dire. Amen niya, katugon na kayo. Magtutudlo sa mga buang-buang o sa mga walay alamag. Nasayod ka nga anaa sa balaod ang kahugpungan sa mga kahibalo o sa kamatuoran. Kay ikaw nagtudlo man sa uban, nganong dili mo man tudluan ang imong kaugalingon. Mao man kabantay mo atong nagwali ko, inomog daghang tubig, lekaye ng mga tamison, na ako rin natuok. Anong nagtudlo? Mas umamaw ka katudlo sa mong kaugalingon. So nalatos. Disiplina. 417 ang sugar. Lipong-lipong Insulin lagi. Carrots ba? Ay, okra. Insulin na. Na po insulin plant. Nya kabalo kaningon ang Bible. Kung kasaligan ka sa butang dili mo, tagaan kag imo ha. Ang bottom line, ang keyword is kasaligan. Kasaligan. Sa ato padili imo gipiya lang. Nagampo gyud kog nangay pasaylos Ginoo. Nga Lord, nakasala gyud ko Ginoo. Kay wako nahimong maayong piniyalan sa lawas gimong gihatag. Gibutangan imong kinabuhi arong imong gamiton pero mamatay sa dili pa panahon kay wala.
na imong maayong piniyalan. So pasaylo ako Ginoo og akong hinulsulan. Magbag-o na ta. So, ang paghinulsol, mao nga, biyaan nimo tong imong old self. No? Pag muingon kang bugnaw ning coke, unya tamis. Ayaw magtuo anang makainom kag kubra, ma-shooter ka mo itsa. Pastor Alwin? Ayaw tuo ana, pastor. No? Once a week, ra ganito. Usahay, wala, kadi may magtrabaho. Pero pag-trace kanos aga sugod, 4 years ago, og kay nadugayan, maunang nilala. So ikaw nga nagtudlo sa uban, di ba po rin mo tudluan imong kaugalingon? Ikaw nga nagdasig ka mo, dapat na mo disiplina. Waday ka disiplina sa imong kaugalingon. So nabadlungan ka sa imong kaugalingon. Kagabi ang among gisgutan. Nindot kayong tagdon ka ni Lord kaysa pasagdan ka. Amen? Kabantay mo anang iring nga matos inyong balay, wa ka kailan niya manungkab, unsaon nimo? Bunon, baton. Pero kung imuhang iring, timanon, palitan, pag sardinas. Ay di mo, would drive through pa dito sa Jollibee mambiri. Kay, para sa iring. Kay imuhaman, giatiman man nimo. That is why makasabot ka nga kung Kristohanon ka, unya nagpuyo ka sa sala, ningon ang Romans chapter 1, pasagdan na lang ka sa Diyos. So batuon ka. Kay lahi man ang pasagdan og inatiman. Amen? Bisag unsa ka mahal sa imong helmet, mahal sa imong sapatos, kung imo na ibutang sa gawas o imo ra itsa inig-abot, imo ra nang paulanan, maguba gyud na bisag unsa na ka mahal. Pero kung giatiman, munang malipay tag-atimanon ta. Usa sa garbuso kaayo niingon siya, wala na ko na kinahanglan pamilya igsuon bisan kinsa mabuhi na ko ang akong kaugalingon ayo na ko ninyo hilabti ayo na ko ninyo kuntaka wa ko nang kinahanglan ninyo makaya na ko ang among ginabuhi ko. Ga boarding house ra siya. Abtag pila kaadlaw baho kayong patay ang iyang boarding house. Unya giguba ang pultahan og gisulod natunas na siya. Napungas na, nasalsag na, napulpog, nalata na siyag ayo. Baho na siya kayo. Nga naman, di mo siya gusto na magngumusta, na magpakabana, na magsusi. Naapa mo? Lisod yung kayo ning pinasagdan mga igsoon. Kanang nas imong tapad, inawala yung kapasagdis Ginoo. So kung makasala ka at latuson ka, kay pag-atiman man na. Amen? Sulayan ang anak gigotom. Butangi rag kaldero. Oh, na, bala ka diha. Paglingi ni mo sa imong anak, mura nag-unggoy. Kay imbis kanon ang iyang kaunon, uling iyang gihungit. Napa mo? So ingana ang pinasagdan. Tanawa ka. Kabalo kag nganong naingana ka? Tungod kay giatiman kas Ginoo. Ningon ang Biblia, tungod kay gipasagdan na lang sila sa Dios, nagpatuyang na lang sila, nagsimba na lang sila mga Diyos imbis ang binuhat, nagbuhat mo isimbawon ang binuhat mo ilang gisimba. Unya nakigilawa sila sa ilang isig kalalaki, ang isig kababae nakigilawa sila sa isig kababae, nagpatuyang sila sa bisyo, manglibak sila, mangdaot sila tanan nga sala. Unsa daw nganong naingana sila? Kay gipasagdan na lang sila sa Dios. Di ba ingana ta sa una? Luoy kayo ning pinasagdan sa Ginoo. Maayong gabi Hapit ng alas 10. Kay ikaw nga nagtudlo sa uban nga nung dili man nimo tudloan ang imong kaugalingon. Nagwali ka man nga dili magpangawat, kawatan mo, mangawat ka ba di ay? Nag-ingon ka nga ayaw pagpanapaw, manapaw ba di ay ka? Nya, gilikayan mo man ka ang Diyos. Kawatan mo ba di ay ang templo? Verse 23, nang hambog ka nga nagtamod ka sa balaod sa Diyos, pakaulawan mabudi ay ang Diyos, pinaagis paglapas sa iyang balaod. Verse 24, kay nag-ingon ang kasulatan, tungod kaninyong mga Hudiyo, gipasipad-an sa dili mga Hudiyo, ang ngalan sa Diyos. Ilisi raguna nga Hudyo. As it is written, God's name
is blasphemed among the Gentiles because of you. Ingon ang Bisaya, kamong mga Hudyo, tungod ninyong mga Hudyo, napakaulawan sa dili mga Hudyo ang pangalan sa Ginoo. Ilisi na Kristohanon. Tungod ninyong mga Kristohanon, napakaulawan ang ngalan sa Ginoo sa dili mga Kristohanon. Bisan gani inyong pastor, inyong ipang nabi, baliktad ra ba? Nya grabe, ug unsay naan nato diri ato man tanan. Ug unsay blessing ni Lord basta kay naa unya ikaw wala sigurado man ginang magpainambitay ka. Anong dauton pud nimo? Didtos dili mga Kristohanon. So, ang dili mga Kristohanon mo ingon, mauli na mga Kristiyan. Kisay na ulawan? Hangalan sa Ginoo. Kamo dito sa gawas, unsa may manggawas inyong baba? Tungod ni ana naulawan ang Ginoo. So ang ilhanan sa atong pagkakristohanon dili sa atong sinuotan gidakon sa Bible nga atong pasanon mo anitag gidaghanon sa mga kantang atong ipatukar gikag buntag abot o gabi Ang ilhanan sa atong pagkakristohanon kausaban sa atong kasing-kasing. Dili outward appearance. And then, ingon ang verse 25, kung tumanon mo ang balaod, magpulos ang imong pagkatinuli. Apan kung lapason mo ang balaod, maayo pa lang, awa ka magpatuli. Tanawa ra guni? Kung nag-angkon ka nga Kristohanon ka, pero wa ka nagsunod sa Ginoo, way kapuslanan ang imong pagka-Kristohanon, may pangwa ka ng Kristohanon. Dili ta pwedeng Kristohanon, kalibutanon, pagklaro ka, asa ka mo sunod. Dili ka pwedeng Kristohanon ka, nagsunod po ka sa yawa, pagklaro ka, asa ka. Muinom ka sa kopa sa Diyos, muinom po ka tanduay. Paglaro ka asa ka. Kay magpulos ba ang imong pagkakristohanon kung wa ka nagkinabuhi ni ana? In fact, among gisgutan ni kagani sa among klase nga ang pinakadakong ebidensya is outward living. Ang gibuhat sa sulod maoy makit-an sa gawas. Nagkasinabtan na ita, kung ang dili mga Hudiyo, kung ang mga dili Hudiyo, nga dili tinuli nagtuman sa sugo sa balaod, dili ba ang Dios mag-ila kanila nga tinuli? This is it. Ingon ang Luke 16, ang mga tao nga naa sa kahayag, lupigon sa kaalam sa paggamit sa ilang panahon kaysa sa mga dautan. Ano daw? Ang mga tao sa kangit-ngit, ang tao sa kalibutan, mas kamaupang mogamit sa ilang panahon kaysa sa mga naa sa kahayag. Bot gipasabot, iya sa Ginoo. Galisod og manage sa ilang panahon. Verse 27, og kadtong dili tinuli apan nagtuman sa balaod, maghukom kaninyong mga nagtamod sa balaod, og ang tinuli kay gilapas man ninyo. Og mga tinuli kay gilapas man ninyo ang balaod. Sige pasabot. Kining mga taong wala nagsimba, pero grabing paghigugma nila sa ilang isig katao. Magbugal-bugal nato kay kita hinimbahon libakirang dagko. Sakit. So bugal-bugalan ta. Kabantay ka, hala, lamia siya. Kining mag-post siya kay mapaubsanon kayo. Nya ikaw na Kristohanon na kadi mas grabe pa. Ato sa nang bantayonon. Then, unsa pa ilain? Verse 28 na ta. Kay ang matuod nga mga Hudiyo, dili kadtong sa panagway lamang outward appearance. Dili tong tiles sa gawas, pero sa sulod, dugmok nga patay, murag pansyon. O ang matuod nga pagkatinuli, anaa sa gawas o sa lawas lamang. Verse 29. Ang matuod nga Hudiyo, ang matuod nga iya sa Dios, ang matuod nga katawhan sa Ginoo, mao ang Hudiyo diha sa kasing-kasing. Kasing-kasing, na diha ang ilanan, pagkapinili, kay ang matuod nga pagkatinuli, mao ang naa sa kasing-kasing.
og buhat kini sa Espiritu sa Dios dili sinulat sa balaod. Makadawat kining tawhana og pagdayeg gikan sa Dios, dili gikan sa mga tawo. See? Trabaho sa Dios. Kadtong pagtuli, trabaho sa tawo. Pero ang pag-usab sa kasing-kasing, trabaho sa Dios. Bisag unsaon kanako og comfort, dasig, paligunon. Pero kung dili ang Dios mo'y mubag-os imong kasing-kasing, wa gyud ko'y mahimo ana. And doon na pa man ko'y 40 katuig nga iwali gikan karon. Napa ko'y 40 years nga i-preach. 35 man ko karon. So naa pa ko'y 40, mag 75 ko. 36. So naa pa ko'y 39 years. Ay, wala pa ko'y 40 years. So 76. Bisan pag mahurot ning 76 years nako og wali. Kung dili gyud nimo itugyan sa Ginoo imong kasing-kasing, lisod kaayo na igsuon. Kinalisodan jud kayo. And that is why karon panganduya, Lord, sukad rong adlaw. Ang ilhanan sa akong pagkakristohanon dili sa gidaghanon sa kanta nga akong ipasounds. Dili sa akong inilisan, di sa gidakon sa Bible gidaghanon sa memory verse. But ang ilhanan sa akong pagkakristohanon mao ang kasing-kasing nako nga nabag-o ug imong gikahimutan. Tanang batasan sa demonyong naa nagpuyo sa imong kasing-kasing padlasa na karon og pulihi sa kinaiya sa Ginoo. Let's close our eyes. Father, thank you Lord sa imong mga pulong. Salamat sa tin-aw kaayo nga paghatag sa kaalam. Nga dili sa ilhanan nga naa sa gawas. Nga dili sa kasabutan Lord. Nga naa makita sa gawas. But ang among kasing-kasing nga gipuy-an sa imong balaang espiritu. You said in your word, ang walay espiritu nimo dili imuha. Lord, nagaampo ako nga gikan ni ining taknaa. Hangtod sa pagtapos sa among kinabuhi, ang imong balaang espiritu magpuyo sa among kasing-kasing. Thank you, Lord, nga walay bisan gamay nga among natampo, naamot, nahatag, na-contribute aron kami maluwas. But nag-ingon ang imong pulong, dili kini paagi sa tao, kundi dili paagi sa Dios. Imuha ning paagi. Ikaw mo'y naghimo og paagi, mianhi ka nag-antos na matay sa pagluwas ka namo. Even ang tawo nga giilang nga perfect si Nicodemus, niduol kanimo. Nagpakisayod sa kinabuhing dayon sa kaluwasan. Unsaon, apan ang imong tubag mao nga ang kasing-kasing mabag-o. Lord, tabangi kami Ginoo. Kada usa namo, di nami magdepende ni bisan kinsa. Ang tawo mo lipay namo or mo insulto namo, di nami magdepende ni ana. But kaming tanan, Lord, maninguha nga lig-on ang among relationship diha kanimo. Nagaampo gyud ko o Dios nga ang mga kasing-kasing mapaubsanon nga nagdawat sa imong pagtudlo rong gabihuna. Nga dili magpulos ang among pagkakristohanon kung baliktad ang among pagkinabuhi, Ginoo. Sama nga mga Hudyo, dili mapuslanon ang ilang pagkatinuli kung ang ilang kasing-kasing o Dios wala magsunod sa imong kabubuton. Salamat kaayo sa imong mga pulong. I-bless ni nga mga kabataan, i-bless ang mga batanon, o i-bless kami nga mga hamtong nga magpadayon kami, nga magmabungahon Ginoo. Magpadayon kaming may ilhanan sa among mga kasing-kasing nga imuha kami. And the abundance of the heart, ang naa nga ilhanan sa among kasing-kasing,
maoy mugawas sa among pagkinabuhi, sa among mga pagpanulti. Father God, pasaylua kami, Lord. Makanunay lang kaming pakyas, tungod kay gusto kaayo kaming mugawas sa among pagkatawhanon og dili sa pagkaanak nimo, Ginoo. Tabangi kami, tabangi ang tanan. Pinaagi sa imong balaang Espiritu. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Salamat sa imong mga pulong sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Ani